Maayong adlaw at Elaine og sa tanang naminaw. Ako di ay si Michelle Pandya nagpuyo sa Pakibato District, Davao City. Sa dili pa di mo sugdan og basa ang akong kaagi, palihog ko greet sa akong pamilya at Elaine, si Papa Bansing ug Mama Julieta ug especially sa akong PF nga si Rachel Dorimon sa Negros. Akong sugdon sa nagedad pa ko og 11 years old. Bata pa man tuod ko kaayo anang idara at Elaine, pero hangtod karon dala-dala nako ang mga samad sa ako mga pait nga kagahapon. Ako ang kinamagwangan ug dunay duha ka mga manghod. Usa ka adlaw ni Ana at Elaine, milakaw si Papa ug Mama. Ug tuod man ako ang kinamagwangan, wala ko'y choice nga ako ang bilinan sa akong duha ka manghod. Ug ang isa unom pa lamang siya ka bulan. Human sa pipila ka oras, ug miabot ang udto ug kahaponon. Samtang nagdungaw ko sa bintana ug nagtan-aw sa akong mga manghod. Wala pa man di ay si Mama ug Papa. At Elaine, wala na ko damha nga ila man di ay ming gibiyaan. Ug wala na mibalik pa. Miabot na lang ang buntag. Ug sunod nga mga adlaw, wala gihapon si Mama ug Papa. Mag-unsa na lang mi sa akong mga manghod. Ug sa sunod nga gabi, samtang natulog na ang akong mga manghod at Elaine, ug ako naglingkod-lingkod na masin nga mobalik silang Mama ug Papa. Pero wala gid sila miabot. Ug hinay-hinay na lang kong nihigda tupad sa akong mga manghod. Apa nakamata ang isa ug miingon, "Ate, gigutom ko. Igo ra kong nipatulo sa akong mga luha kay wala na mi pagkaon." Ug natulog na lang mi nga walay panihapon. Ako siyang giingnan, "Day, tulog na lang ha. Ugma na lang ta sa buntag mangitag pagkaon." Ug hangtod nga nakatulog na lang sa kagutom at Elaine. Pagkabuntag, sayo ko nibangon ug ako silang gipukaw. "Day, bangon na muna kay moadto sa uma mangalot tag kamuti. Aron natay makaon." Ilaydagan sa oras. "Salamat, naa nami makaon na nakoy nagamay nakalot nga kamuti ug naa nami malungag." Pag-abot sa balay, nangita na pud kog paagi para ipakaon sa among binuhing baboy. Dala-dala nako ang duha ka manghod at Elaine. Sa akong pagdali-dali, hala, wala pa man di ay nako napakaon ang akong manghod. Gutom na kaayo. Naglibog na ko at Elaine kung asa ang akong unahon. Kamatayo na kaay ko sa kagutom, pero naningkamot kong makaya na ako kay naa sila gagmay pa kaayo. Bahala na lang mamatay ko sa kagutom, unahon na lang nako silang duha. Unya na lang sadtong baboy, magtitiid sa ko kung naabay magpasanggi og mais. Unya diha ko'y namatikdan nga magpasanggi og mais sa Elaine. Dali-dali kong niadto, bit-bit nako akong duha ka mga manghod. Nang pwede ko mutabang sa inyo ha og pananggi. Oo, pwede. Pwede day, pero unsaon man nimo naman kay duha ka mga gagmayng manghod. Sige lang nang, ako lang ning ibilin sa daplin. Unya ako lang balik-balikan. Hala sige. Init kaayo at Elaine, ako lang giagwanta aron naa lang mi makaon sa sunod ka mga adlaw. Hay, salamat na nagud ko'y bahin naa na mi malungag. Pag-abot sa balay, gipakpakan dayon nako at Elaine ang mais, dayon gilobo o gibulad aron ipagaling. Tanan gibuhat nako at Elaine makasurvive lang ming tulo labi na gyud akong duha ka manghod.
Wala ko'y gisayangan nga oras, Ate Lane. Maulaw pud ko mangayo sa among silingan kay mudumot man sila sa amua. Apanasad maluoy kay lagi bata pa kay ko nga mubarog isip inahan. Fast forward. Usa ka bulan human sa ilang pagbiya. Wala na ko damha nga mibalik si mama ug papa. Ug nangutahan na siya. Michelle, nganong naniwang ka? Wala ko nakatingog, Ate Lane, huot kaayo ang akong dughan. Ug sa dihang wala na nako nakaya og mibungat. Misulti nga, Ma, nganong imo ming gibiyaan? Kabalo bitaw ko nga lisod kaayot. Pero nganong nibiya man mo ni Papa? Maayo pa mo, hayahay, siguro kaayo mo sa inyong kahimtang dito. Samtang kami diri halos wala mi kaon-kaon. Og maoto nga nalipay ko bisan nahiubos ko nila kay naa sila makapadayon nako sa pag-eskwela. Bisan pa man gutom og layo kaayo among eskwelahan, Ate Lane, maglakaw kog maayo niya magbalon kog usa ka tuhog nga kamote. Giantos na kog maayo para makahuman lang ko sa pag-eskwela. Daghang higayon, wala ko'y balon, musulod lang gihapon ko sa eskwelahan. Kay pangandoy yung na akong makahuman. Mutabok kog daong sapa, dahil gayon, naanod ko, Ate Lane, ug natabunan sa bangka nga amon gisakyan patabok. Walay nakatabang na ako. Ug igo lang ko nilang gikatawan pag-abot sa eskwelahan. Luya ug gutom kaayo ko, ako lang yung giantos. Mingon akong maestro, Michelle, naunsa man ka? Ug ako siyang gitubag, nga nalumos manggod ko, sir. Ug sa dihang tingkaon, nangutana usab siya nga naa ba daw ko'y balon. May tubag sad ko nga naaman, sir, pero ang tinuod, gutom na kaayo. Kay manggiilawon kaayo ko pagkabata, Ate Lane. Ginaingnan pagyud ko permis sa akong mga classmate nga bati kay ko sinina. Pobre kaayo mi, kayang sinina man sa kong papa akong ginasuot usahay. Usahay, manghulam ko sa among silingan. Ug daghang higayon, ikabot sa balay. Gikan sa eskwela, makatulog na lang ko diretso sa pakapoy. Ug dahi buntag, sayo ko ning bangon. Magtuhog amuti aron balonon. Pero ingon si mama, Michelle, ayaw usag sulod kay walay babantay sa imong mga manghod. Panday to aron makatabang ko og sanggi. Mong no choice ko, wala ako nakasulod atong higayuna, Ate Lane. Wala na ako magtingog, gituman na lang nako ang sugo sa akong inahan. Sugod ato, Ate Lane, subok kaayo nga nakaundang nako sa akong pag-eskwela. Wala lang nako gibasol akong mama ug papa. Kay pupuritod kayo mi, mag-uuma si mama ug papa ug ako tagabantay sa akong manghod ug mangitag pagkaon aron silbihan sila. Nakantsawan ko sa akong mga hig-agaw tungod kay wala ko kahuman ug eskwela o nga ako na lang ginapasagdaan, mag-focus na lang ko sa uma. Pag-abot pa na ako sa balay, ginakastigo ko sa akong papa, gamay sayop or bisan wala ko isala, iya lang kong kulatahon. Unya ilabay pagyud ko niya ug grabe siyang masuko. Labi na gyud ug dili na ko matuman iyang mga gusto. Dihay adlaw kauban ako akong igagaw, nangalot og amote, Ate Lane. Nakapangutana ko. Gaw, ngano kay hano ako lang man permi maigo sa kulata ni Papa. Labi na og na siya kapungot ni Mama. Unsa kaya hinungdan? Tungod ba kay ako ang kinamagwangan or basin dili ko nila tinuod nga anak? Nitubag akong agaw. Sigdahin na lang na siya gaw. Tumanan na lang kung unsa iyang gusto. Pero Ate Lane, bisan unsaon ako. Pag binuutan, wala gid na usab akong amahan. Pag miabot ang adlaw nga nilayas na ko kay dili na nako maagwanta ang kasakit. Niadto ko sa lugar sa akong inahan ug didto ko nagpuyo sa akong angkod. Naabot og isa ka tuig ug kalit kung gikuha sa akong amahan. Nangayo siya pasaylo ug nag-promise nga mag-usab na siya.
Wala na ko damha na usab nga akong amahan, nga dugay na akong gipangandoy. Tungod kay siya akong amahan, ako siyang gipasaylo ug mikuyog ko pauli sa akong yutang na tawhan. Ug pilay dagan sa mga tuig nag-edad ko 16 years old at Elaine, di desisyon kong manarbaho diri sa Davao. Nangayo ko sa ilang pagtugot hangtod nga didugay ko diri ug karon 20 years old. Nako. Wala na ko ganahi pa mapundo dito sa lugar kung diin puno akong kinabuhi sa mga kasakit. Matag adlaw maabot ko dito manumbalik tanan sa akong hunahuna ang mga panghitabo. Pero ako gyapon silang gibisita at Elaine. Ug karong April pohon mo bisita na sad ko sa ilaha. Kung manugon sila nga paulion na sad ko. Ug dinhi na lang kutob at Elaine, daghan kaayong salamat sa pagtagad sa akong kaagi. I-shoutout na ko usab at Elaine ang akong Papa Bansing, Mama Julita ug akong BF Russell Dorimon Tikoy nga taga Negros. Thank you at Elaine. Nya nagbahog na mugluha diha. Ito guys, grabe kasakit. Samtang nagbasa ko ganina no, ikaduha na magid ako ning basa, ikaduha na pud ako ning patulo. Sakit kaayo nga makarelate pud ka ba nga tinuod akong magpapabuutan man kay sila pobre man mi pero dato mi sa ilang gugma. Muna nga halanga pud mataha. Bless kay tano nga bahalag pobreta din atong mga ginikanan, mapinanggaon, maningkamot ug maayo para lang sa ilang mga anak. Pero proud ko nimo day Michelle kay bisan o ginato ka sa imong amahan, imo gyapon silang gidawat o gipasaylo kay bisag magkinaunsa, imo ka man gyapon silang ginikanan, imo gyapon silang amahan. Wala ta dinhi sa kalibutan kung wala sila. Proud kay ko nimo day nga bisan pa man nga atong hitabo sa imong kinabuhi, imo gihapong dawat, gihigugma o gipasaylo ang imong ginikanan. Kay dili man siguro gikan pagtaon nimo puro na lang luha o kasakit. Nagyapoy mga adlaw nga malipayon ka. So pasalamatan gyapon nimo sila. Dili lang ikaw nakaagi og mga kasakit kalisod no. Hasta pod sa Elaine. Dili lang pod sa Elaine, hasta pod sila. So thank you kay Day Michelle sa imong pagpadala, sa imong pag-share, sa imong kaagi. Laban lang gyud and always pray. Dinhi na lang po to. And magkatawa-katawa na sa ta. Serious na kay Taran. Pakpak. Una bitaw no kay kanang kuan sa Elaine for women with kay Minoda. Daghan ko mga pangandoy. Una ba di ba? Kanang kuan bago pa ko sa syudad. Para makatawa mo na i-share sa Elaine. Serious kita ganina no. So na i-share sa Elaine gamay lang ni kay madali ko kay mangumpay para ako. Nahan na mo share sa mga kaagi ba kay kanang makatawa mo. Kasi may ganahan nga kanang madaghan nga makadawat og dahang kwarta, di ba? Sabod mo dila mo mangkon. Kasi ko kadungo kanang sortres. So ningon sila kanang mga nayog luto daw kay kanang kuan daw makadaog daw mamilyonaryo. Bata ko ato. Nga kanang basta kay kanang after graduate dito ko ano mo pagkanang mo pagtungtong nako sa mahalapan nga karsada. Pero to naglakaw kay gisugo ko sa kung gagaw nga kanang magpalit og kanang fried chicken kita ko niya 20 pesos ba dito sa kanang lapu-lapu to sa inyo pagabot dito sa unahan dito sa merkado to. Watch out ha kay daghan diha basta kay basig nabar mga buhi pa nun sila. Di akak ayo pagsulod ako dito ba nasulod lakaw ko kay paingon ako magpalit og pungko-pungko so nay ni dool na ko ba nga kanang may dool na ko nga kanang dali mo ilang gitapukan daghan di sila gatapok dito pag abot yun ako ana nga tungod ningon dayon nga kanang sir kanang mora gyud ni akong mahatag sir kanang unsay tawag aning barato ana may ana siya nga sir kanang mora ni akong mahatag sir kay kanang barato mora ni pamarato nako sir kay kanang
Nakandagan kong gipalit gud mga butang sa akong mga anak. Wala, ako'y maingon diri nga sir, 500 lang sir, kanang 5,000 lang imo ha sir. Oh, kay mo ni kuan. Adagan po na puti nagliwilga didto nga kanang makadaog lagi kuno. Salamat lagi kuno kay makadaog lagi kuno og luto manghatag dahil sila dinero. Ano ka naminaw ra jud ko nga sir look daghan kay hatag kwarta jud nakita hindi na ko nga 5,000 na ay 500 na sir mao lang ni akong pamato okay ra jud kay kwarta lagi daw sa hangin ang hatag ng numero so linya na o imuhan na imuha ako gitagaan ko kay ingon bitaw na siya nga ingon bitaw ng laki o nga paghatag sa numero niya lakaw na to ko dayon pinakadawat akong numero paghatag sa numero ni kalad man ning ana nung daghan nga 100% wala ka dito kay gitagaan day ko niya og kanang tunghay capsule may siguro to vitamins ana sige dawat nako pagdawat ako ana yan nga 200 di baklag nga paliton day to nimo yang kung ulang ko kurta ka 20 200 na mingon nga ako ikuro ko kurto eh ano ko na ihatag kay ipalalit man ako ni pungko na siya karon nga naman siya nga kanang kuan lagi kanang ali lagi kuan na disun barato eh ugma kay kanang dako ka daog ani dili era wala ra nakakuan ng 200 ni wala lagi dito wala lagi sa kwarta kumkum na akong numero og katong tunghay dapat siguro to siya nakakwarta yun wala man gyud kwarta kay 20 pito pero dapat ako pungkum oh wala lagi kwarta lagi bala kan dili ko na hatag 20 kapag pungkum ko patay iya ko kung giapas na yun din siya. Ambi na lang tungtunghay ko. Kuy, ako uni. Ambi na lang tungtunghay capsule. Yan lang gibawi. Kaya kanang wala mo yung kwarta sa 20. Di mo ginako ito yung hatag. Buhian akong 20. Kaya pa, dito na ako kanang kuan. Red chicken. Gahak lagi. Sige, ila day pa ito niya. Ila day. Tumo ito panahon sa iya day itong gingato kay para makadusintos. Pero ang kinulit at di dito tunoy ng numero niya. Kato po yung mga kauban sa kilid-kilid. Ila na po itong kunsabos. Pagka marokoy. Kapag ato, wala siya kung hindi ko mutuwan na. Sabot na ko da, mayra, nakakuha ng kogtamin noon tong hay. Siya po alkansin ako, pero ingon sila nga ila daw kung daghan daw din ha. So, kamo watch out mo dahil sa mga wala pa kay balo, karon kabalo na mo. So, natin guys, smart pa siya o gamay natin. Sunod na po. And then, shoutout kay Rex Rombo, Garay from Negros Occidental. Hi Ate Lane, pabati naman po sa GF ko po, Marilyn Lamela. Sobrang na-miss ko na po kasi sa Ate Lane dahil almost 3 years na po kami di nagkita. Thank you Ate Lane. Hi kay Rex Rombo, Garay. Again, pabati daw siya sa Yakang. Pabati naman po sa GF ko po, Marilyn Lamela. Sobrang na-miss ko na po kasi sa Ate Lane. Dahil almost 3 years na po kami di nagkita. Thank you, Ate Ray. Shoutout kay Jelmar Esolana. And from me, hi kay Ate Salome Solis and Ate Geraldine Yerpoterco. No daw, shoutout kay Agaw Rolando Ipanto og sa iyang mga palangga sa Compostela og sa iyang mga kaparintihan sa Manga Alcantara og sa iyang Lablab Dodo. Og shoutout kay ng LP Montijo diha sa Tulang Argao ug sa iyang mga anak ug bana ug mga kasilinganan gikan ni ng LP Montijo. Shoutout kay Dong Arvan Cotillior, Carlin Dale and you, Michelle Tanduyan, Day Burley Camelo, Kuya Frank Estrada, Ate Jane Estrada, Ate Jana, hi Ate Jana, Ate Lotlot Estrada, Day Burley Camilo, Kuya Frank, Michelle Tanduyan, Jowlen Mar Algar, Joseph Katibong, Rude Estrada, Ruho, hi, mag-aagaw na ko din ha. And, hi ninyo tanan. And, Shilly Rumotigi, hi gaw, sa imong asawa and sa imong baby. And, shoutout kay Stephanie Zivi, hi dahil po shoutout po kay Lola Meli og Lolo Martin, og naibiti kay Melium, Mama Ninette, Yuyo Leo, Ate Chu, Ate Rachel, Harold, Danielle, Cherry, Johnny P, Dong Puni, and Titi G-Mart, Gerald, Raymond, Kuya Ipo, Kuya Ezra Aldec, Kuya Joshua, labi na sa akong mama nga si Nikita og Tonton, May Jane og Jian, and Tito Benji, og ang akong anak James og Steph Saban, og si Sister Jiv, ang akong pagumangkong diayday nga si Alea Joy, Zamora family, and a Panto family. And kay Michael Forky og Hazel Tao, Sheila May Tao nga taga Barili og si Eileen Garcia nga taga Negros.
Angel P. Belea og J. Marie Belea nga taga Manggaday og tanan ako nga mga friends day. Thank you so much. Tingnan na lang ko to guys. Daghang salamat sa padayon nag-share sa mga likers sa ko din ha og sa mga tiunay nga friends and relatives. Thank you kaayo ninyo maayong adlaw.